kung mangayo na kagpasaylo sa Ginoo and then you surrender na nimo kay God, mauna na diha na mo lihok si God, diha na siya mo bag-o sa imong kinabuhi, diha na kaniya bag-uhon. Yes, diha na kabag-uhon sa Ginoo. Og kanang pagbag-on niya sa imuha, kabalo ka unsay mahitabo sa imuha kung bag-uhon na ka sa Ginoo. Dili ibig sabihin nga bag-uhon ka sa Ginoo mawala ang mga dili maayo nga sitwasyon sa imong palibot, kay diha magsugod ang dili maayo nga sitwasyon kung magpabag-o ka sa Ginoo. Yes, kung magpabago ka sa Ginoo, maingon ka kay God, Lord, change me. Diha na mulihok ang Ginoo. Kung asa ka huyang, kung asa ka nagkamali, dito kanya hasaon, dito kanya i-mold. For example, ako, 'di ba? Syempre ako kuan man no, dili ko ka-control sa akong emotions. So, ang gipadala sa Ginoo sa kuha, daghan kaayong mga pagsulay, yes, pagsubok sa kinabuhi. Ganang pagsulay mauna siya ang test paper nga gihatag sa Ginoo sa imuha. Kung makapasa ka ana, ibig sabihin nakapasa ka, wala nimo gipatulan ang mga sitwasyon. Ang respond nimo sa situation is kalma lang ka ba? Ni kalma ka is because the Holy Spirit, ana si God, sagdai lang ang mga pagsulaynak, basta maminaw ka sa kuha. Paminawon lang nimo ang akong tingog nga nagistorya nga kalma lang sa mga sitwasyon nga niabot sa imong kinabuhi, kay mauna siya ang proseso.